Lapu-Lapu City LGU muhatag og libreng school supplies sa mga tinun-an sa mga pampublikong tunghaan. Siluan mayroon dina sa report. Atol sa pagbukas sa Brigada Eskwela sa Pusok Elementary School niadtong Lunes, naabot na usab ang pipila ka mga school supplies nga gipalit sa Lapu-Lapu City Government aron maapod-apod sa mga tinun-an. Mato ni Mayor Junard Ahongchan, upat ka tuig na kining gihimo sa lokal nga hagamhanan apan daw wa mabatyagi sa mga tinun-an kay may mga higayon nga nataud-tauran una kini napalit busa o wahi na kining nahatag ngadto sa mga estudyante. Busa karon nga school year buot kining makurhian sa mayor aron sayo kining mahatag ug masayran usab dayon kun unsa pay mga kakuwangan nga mamahimo na lang unyang pun-an sa mga ginikanan. I already instructed Dr. Andales na kinahanglan sa the right time ang paghatag yun, no? For the elementary, ihatag ang mga school supplies on the 23rd of this month of June. No? Samtang gibutyag ni Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Marilyn Andales nga napangitaan na nila og pamaagi ang gidusong report sa Pusok Elementary School nga may kakuwangan sila sa mga lingkuranan ning pagbukas karon sa school year. Una nang gibutyag sa assistant school principal nga adunay 30% nga kakuwangan sa mga lingkuranan sa naasong tunghaan. Na-address na kay ang gi-advise kung maghuwat pa ta dito sa central office dugay baya, so ang gi-advise sa ato ang engineer nga kung kulang pwede raman nga magpahimo sila og lamisa nya makapalit ra pod og lingkuranan. Uban ni Marlon Melgazo o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.